makaabot ani dot oy. Ugani, kas magigayo oy. Ugani dot. Lisod kiyo, sakpan grutan ni karon ba? Saon niya? Lidot, sungay dot, lidot, alip. Maulog wa. Sungay dot, sungay. Wala awat ha. Wala awat ha. Batan, lubot po oy. Kibi bago, kibi. Oh, dili do. Gawain ko lang. Uy, atan glubot oy. Baba, andi. Saon niya? Tara dot, lingkod sa dito, planuhan na to ni. Tara. Saon yun na ito na dot bay? Di mo yun maabot. Gani, kung labayin na ito, may ko ng sin. Singkitan po na to. Uy, sungkit. Gani, dami na kayo mukha ano? Saon niya? Lah, sangkulo. Aman. Ay, si Papa Jim na kayo. Dut, nakoy plano dut. Bisa man kid. Kaon lagi tayo ng rambutan ron. Kol, alis ako be. Sa? Tabangi mi Kol. Hindi mo rin magataan. Ha? Ngapon Kol. Kol, tabangi mi Kol be. Oh, saan yung problema din ninyo? Ay, may rambutan Kol be. Gutom na kayo. Umangod ko lo. Luoy na kayo Kol. Luuya po din ninyo, oy. Ano, inyuhan yung rambutan. O Kol, samuam ng lolo Kol. Ngun siya Kol na pagdutungan daw mi, manguhar daw mi dira. Ay, di ay. Sa inyo, dyan ang lolo? Sure? Lagi Kol, promise. Ay, kabala ka Kol. Amo ka lagi na Kol. Luoy kami Kol o. Hila po, nang kunin nyo, eh. Sige, sige. Hulat lang mo, di ha. Kung anta mong rambutan, ha. Magaling kang kupal ka. Kol, hilat lang mi dire Kol. Kinakulo ka nang nasimulian Kol. Ingat dala Kol ah. Careful. Kol. Alaki na yung tag-iyakip. Hoy, sama na! Pang. Hala, dagan-dagan tag. Oh shit. Kamu di sige panguha dagdira, ah? Ay, ikaw di nag-una-una di nga tiguang naman unta. Ha? Naga! Sugo mo ko sa mga bata, te. Eh, Kamu na ba? Naga! sorry. Atay, luyang ang kuldot, oy. Itara yung hinungdan na idot ba? Oh, ha? Kabala ba kang ibaligya naman na ikaw di nag-una-una diha, ha? Sugo ko sa mga bata, te. Iyon mo ko to sila nga. Sa iyang lolo daw ni nga rambutan. O, kabalo nga. Uya, itong mga bata ato, oy. Ay, hirap ka lang, ikaw dyan! Looy, naswerte si Uncle Kev. Ha? Ngano mong? Nandakpan luna. Unsa man ko ani? Ma'am. Ma'am, unsa man ko nimo? Ma'am. Tagam! Muna kaangay ni mo! Lang nga nadakpan, pero na rambutan. Abay yan. Agay!